guys, may gabi magluto tag panihapon. Ang atong lutuon karon kay manok. So atong hugasan ang manok nga ato ang napalit ganina ni agi man ta didtong merkado. Gipahiwa-hiwa na to daan. So tagsa-tagsaon na to ni og hugas guys. Ato aning butangan guys og patatas para na ay vegetable sagol. Yan naman atas. Kinsa may kontra ni Lucas. Kinsa may kontra. Ano naman. Kinsa may kontra kaskas diay. So, ready na ang ato ang lutuonon nga manok guys. Kana siyang manok kay usa na kabuok. Ato lang nang gipa-chop dito sa merkado niya. Ready na sad ni ato ang patatas nga isagol. O ready na sad ang ato ang lamas. So, ang lamas na tong gamiton is ahos, bombay, unya, bell pepper. Nga ang bell pepper ilunod na to og hapit na siya maluto guys. So, sugdan na to ang pagluto sa to ang sudaan para dinner. Lunod na nato ang ato ang ahos guys. Sunod na to ang atong bombay. Butangan o gamay nga suka guys kay para dili dali makanubos. Then atong ilunod ang atong manok.
ato gamay nga patis guys. Ato sa takloban para mutuhop ang iyahang oil. Then ato putangan daan og magic sarap guys. Usa ni ka magic sarap ang ato putang kay usa man ni ka kilo ang ato ang luto. Atong butangan og usa ka oyster sauce guys. Then atong butangan og tomato paste. Daghan-daghan pa siya sabaw guys. Ato asa nang pa jutay-jutayon ang sabaw igo maluto ang ato ang manok unya. Ang timpla ana mo tuhop gyud sa iyahang meat. Katong tabunan og balik. Wow, wapa na ni orange na siya tungod sa tomato paste. Lunod na nato ang patatas guys. Murag kahuruton na guys, nihurot na gyud ang ato ang gas. So mao ni siya oh. Nagkatong akong gi-vlog nga kuan pa ni siya. November 17 pa nato napalit. So 3 months ni siya kapin. Hapit mo kuan November, December, January, February, March 3 ta karon. So 3 months kapin siya nahurot guys. So igo na luto ang ato ang manok pero wa pa na siya nahuman. Atoan ang itak-ang karon sa tuang reserve nga kuan, reserve nga butane. Nanay sword. Tapos po. Okay. So gibalhin na tugtak-ang diri guys sa ato ang stove nga gamay. So nagamit ta karon og butane. So hapit na ni kaning manok naluto na ni siya unya ang kato na lang patatas ato ang ilunod karon. Atuan na lang sang ilunod sad ang bell pepper guys. So atong palutuon sa ang patatas para ready na siya i-serve para dinner. Okay, luto na guys ang ato ang chicken with patatas. Mura siya kuan guys, og baboy pa mura siya kanang minudo ba pagkaluto pero manok man ni. Di ko kay balog unsay pangalan ani nga putahe basta kay nagluto ra kog ingon ana. So mura siya kanang chicken afritada.
So mao na siya ang hitsura sa tuang dinner karon guys. Humot na kaayo, lami na ikaon, gutom na. Mao na ni guys ang ato ang chicken afritada. Ato ala man ni hinganlan guys og chicken afritada kay orange man. Do man ta kay bawog unsay pangan ani nga nilutuan basta chicken afritada na lang na siya. Mao na tabay. Bye mga onak ta. Niya ha magiduwa permi si uli. Ha? Dagana na. Kuan ni murag naman na siya. Gaan manggukay siya murag way kaon ba. Ha? Oh. Uli! Come, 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 come. Eat na si Uli eh. Eat na siya si Uli na mo. Eat na siya si Uli na mo guys. Eat na si Uli na mo guys oh. Na si Uli guys oh. Hello guys, I'm Oli. Dara iyang pagkaon ah. Dara iyang pagkaon. Kita na siya sa iyang pagkaon. Tala. Excited na kaayo sa iyang food. Excited na kaayo sa food. Excited kay nakakaon ang nakakita sa iyang food. Nagbutang kog suka diri guys kay naa may nahibilin nga chicharon nga untag chicharon karon. Dara ay amo ning napalit dito sa Karkar pag kuha na mo ni Uli sa syudad. Napay nahibilin. Ato aning kuan karon apil og sudan. Ha? Burot tamang gud na. Ngaon sa me guys ha, panihapon. Ngaon ta. Namin panihapon guys. Makutaw ta og juice kay nakapalit ko ganina og juice nga 4 seasons.
Ang sud aning picture kay dire kutob usa ka litro. Tawo na lang nato daan usa nato ibutang dito sa kuan. Unya na ulit. Unya na ha. Unya na. For watching guys. Bye-bye.